Duha ka daotang panahon ang gimonitor sa Pag-asa sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang una mo ang bagyo nga gawas sa PAR nga katapusang nasigpatan 3,170 kilometers sidlakan sa Northern Luzon. Matod sa Pag-asa, ubos hinuon ang tsansa niini nga moigo sa atong nasod. Ang laing gibantayan karon ang low pressure area sulod sa PAR. Sa labing uwahing data, nakit-an kini nga may gilayon nga 570 kilometers sidlakan sa Apari, Cagayan. Base sa Pag-asa, wala wag tanga ang kahigayunan nga maumol kini nga bagyo ug padayon kini nga gimonitor sa mosunod nga mga adlaw. Sa pagkakaroon, apektado na sa trough sa LPA ang ubang bahin sa Luzon. Magpadayon usab nga magpasulabi sa habagat sa dakong bahin sa nasod. Base sa datos sa Metro Weather, pipila ka mga lugar sa Samar ug Leyte provinces, apil na ang Cebu ug Bohol ang makasinati og pag-uwan. Adunay kusog nga pag-uwan nga posibleng makamugna og pagbaha ug landslide. Taas usab ang tsansa sa uwan sa nahabiling mga bahin sa nasod, apil na ang Luzon ug Mindanao.